Mga ka-ination, kahibaw ba ka nga usa sa mga pinaka the best gyud nga regalo sa Ginoo sa tuwa is kanang gitawag nga pangandoy. Akong but pasabot ba is kung na kay pangandoy diha dili man na siya ingon nga imuha yung pangandoy, kana siya regalo na sa Ginoo sa imuha. Imo na siyang na-feel, imo na siyang nahuna-hunaan tungod kay gihatag na gitanom na sa Ginoo sa imuha. Kana siya mga ka-ination no, kung ikaw nagtan-aw karon sa adlaw nga Webes no, December 12, 2024, imo na siyang dapat ipagpasalamat sa Ginoo kung ikaw karon no nagigdahigda pa mo siguro ka karon nagtan-aw sa imong cellphone, sa TikTok, sa Facebook ug sa YouTube, is imo na siyang ipagpasalamat kung nakay na feel nga mga pangandoy mga ka-nation. Kay kana siya regalo jud na sa Ginoo sa atoa. So kanang gitawag nga pangandoy, ikaw wala ka kahibaw sa akong mga pangandoy ug ako pod wa ko kahibaw sa inyong mga pangandoy. Pero isa ray sigurado diha mga ka-nation, kitang tanan is naay pangandoy. Kana mo gud siya is pinaka the best na siya nga regalo kay pwede na to siya i-workout, no? Kana siya, challenge mo gud po na siya mga ka-nation. Naghihatag sa toa. Dili lang na siya ingon nga pangandoy, kundi challenge po na siya. Kaya ato na siyang i-workout, no? Ato nang trabahoon pag-ayo para ato siyang makuha, ma-achieve nga pangandoy pag-abot sa panahon. So, buot pa sa buot mga ka-nation, no? Kana ato mga pangandoy, dili yun na siya sayon makuha, no? Kundi lisod. Kahibaw mo, tanang lisod mga ka-nation, no? Kaya mo nang mahuman sa katapusan, usapod na sa pinaka the best nga feeling kay imo na siyang gihaguan gikan sa sugod hantod sa mahuman ug hantod sa kinatumyan. Ang pangandoy mga ka-nation na is bisag unsa na siya, pwede mga butang, pwede tao, pwede po career o bisag unsa negosyo, no, success. So kana siya pangandoy na siya sa mga tao jud in which giregalo sa Ginoo sa tuwa. Kana siya mga ka-nation no, dili nato siya himuon nga disappointment or kanang ma-disappoint Ginoo sa tuwa ba kay wala na to gi-work out ang iyang regalo nga gihatag sa atua. So kana siya mga ka-nation no. So tanan nga nagtan-aw ni nga video is magampo nga ikaw is makuha nimo imong mga pangandoy na imong ginahuna karon sa imong pahigda-higda sa imong pagtan-aw sa tong video karong adlaw, no? So kana siya mga ka-nation no. Humubo lang gyud itong video karong adlaw kay natay gitiwas karon sa tong laptop diri kay natay submitay sa atoang trabaho. Mao na mga ka-nation no, kung pinakalas nga pangutana sa imuha, ikaw nga nagtan-aw niini no, ikaw akong follower o bisag dili follower, unsa day mong pangandoy mga ka-nation no? Bisin pwede mo siya i-share that sa comment section. Okay? So amping ka karon mga ka-nation no, kung asa mo ikapadulong, kung sa imong trabaho karon, unsa mga challenges, kung sa imong dapat ipang workout karong adlaw no, taman unyang hapon. Ug labaw sa tanan mga ka-nation no, ayaw kalimot sa pag-ampo before ka molarga sa imong padulngan. May buntag mga ka-nation.